Murag kataw-anan ang nahitabo sa maong piniyalan nga gihisgutan sa atong ebanghelyo, kay nagminaro siya sa pagpanikas, pagwaldas sa gipiyal nga kwarta or bahandi sa iyang agalon nganha niya. Nya sa dihang nasakpad siya, naghimo na sad siya laing sa laod aron makabaton siya higala gikan sa mga tawo nga utangan sa iyang agalon. Iyang gitagaag pabor aron makadawat siya pabor. Pero wa siya kahibaw, nasakpan gihapon siya siyang agalon. Kani, mga igsuon, gi himo ni Kristo nga pasumbingay aron pagtudlo nato nga wa gitay gibuhat aning kalibutana nga dili masakpan sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y atong agalon, igo ra niyang gipiyal nganhi nato ang tanan nga nindot nga mga butang, kwarta, yuta, kaning mga dungog, kining atong intellectual capacity, kaalam, mga degrees, mga honors, gipiyal ra nas Ginoo nato. Mao na si San Carlos Borromeo, gipiyalan og nindot kaayo nga gasa, dato kay ang pamilya, dungganan kaayo, tinahod sa simbahan, unya purti sa niyang braita kay nahimo man ni siyang excellent doktor sa canon law o sa civil law, theology, ug mao na nga suhito kay sa balaod sa yuta ug balaod sa Ginoo. Nya kining tanan nakapahimo niyang sikat kaayo, apan ang iyang gibuhat, iyang gigamit ning tanan sa pagdayeg sa Ginoo, sa pagpaila sa Ginoo og sa mga pagtabang nga ang mga ordained ministers sama sa mga pari, mga obispo, mahimo untang liwat gyud sa kaning Ginoo nga maoy mi-ordain. Mao na kining pagminaro nato dinis kalibutan, kanang ato yung i-secured ang atong kaugalingon, maluoy ang Ginoo ni ana. Mao man bitaw nga sa atong unang pagbasa, hinumdom pa mo sa unang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, niingon siya diri, "Padayon kamong tanan pag-awat kanako." Ngano man? Kay si San Pablo, siguro man siya nga nagsunod siya ni Kristo. Matod pa niya, daghan kay nato dinhi nga nagsigig simba, sige og uban pa gani nagwali, pari, obispo, uban pa gani Santo Papa, pero sanga na lang, wa na magpuyo subay sa kang Kristo nga kinabuhi. Ang sabi kinabuhi ni Kristo, ang laing tao mao gyud iyang atimanon, dili ang iyang kaugalingon. Munang niingon diri si San kaning San Pablo, ingon sila sila daghang magtotoo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Kay ang tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus mao man ang pagluwas, ang paghatag og kaluwasan, dili ang pagpadaghan sa sala. Pero kini kuno mga tawhana gabuhat sa tanan nga mga lawasnon nga kailibgon, pasabot sala. Kamo diha, kumusta man? Kinsa may inyong giatiman, ang inyong lawas o ang lain nga katawhan? Ato gani kunong atimanon ang ato ng kaugalingon. Matod pang San Pablo, nagsiguro ako nga adto gini sila mosangko sa impyerno. Napag gisulti diri, ang angay untang ikaulaw, mao na noy ilang gipagarbo. Usahay kita mga pagarbuhon ra ba kay sa atong sala, sama anang magpalaygit, magpabasektomi, isang yaw pa ana, mag-abortion, himuan pagbalaod, mag homosexual union, himuan pagbalaod, garbuhon pa kay tanan. Unya dili na hinonta ikauwaw na no nato ang purity. ang virginity, ang gugma sa pagpasaylo, gugma sa mga tao nga naa sa kaning gitawag nato miserable nga kinabuhi. Murag mauwaw na hinuon ta anang mga buhata nga mopasaylo, motabang sa mga nanginahanglan, murag tag ui kay ta ana. Muna si San Pablo nagpahinumdom, magbantay kita. Nya, unsa may mahitabo kung mosunod ta aning mga santos sama ni San Carlos Borromeo? Matod pa dinhi sa atong tubag sa Salmo, "Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo." Kada gid nato subay sa dalan padulong sa balay sa Ginoo nga mao ang langit, naa gid ning kalipay. So ang kalipay, mga igsuon, dili sa pagtagbaw sa lawas nato, kung dili sa paggamit niining lawasa para paghatag og kalipay sa uban. Naa man tay panultihon nga nagingon, "You cannot give what you do not have." Di ka makahatag og unsay wa nimo. Ang Ginoo maro kay ni siya, magsige ni siya og paniid unsay atong gustong ihatag sa atong isig katawo. Kung gusto ganitang muhatag og kalipay sa atong isig katawo, iya dayon tang sudlan og kalipay. Muna kana mga tawo nga nagsigig tabang sa uban, di gid na mahubsan. Sige ra gid nagtabang, sige ra gyud tabang, mag-adam na og kadako ang ilang ikatabang. Si San Carlos Borromeo, ang iyang gipaningkamutan og tabang sa simbahan mao ang iyang intellectual capacity ug ang iyang self-discipline on morals and kaning atong mga faith and morals. Sa sige niyang paningkamot nga mao ni iyang ikapaambit, gisuplayan siya sa Ginoo og extraordinary nga wisdom og strength, kalig-on batok sa sala. Ug mao na nga bisag 46 years old ra ni siya namatay, dako kay siya gikahatag sa kalibutan. Ako karon wa na, 59 na padong, ambot unsay nahatag nako sa kalibutan. Pero sige lang, naa man say ginagmay nahatag. Kay nga ako sang tumong, sige sag panghatag og tabang ngadto sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan. Ug ako ginang nasinati nga daghan kay isupply ang Ginoo. Kini lang atong parokya dinhi, kamong mga online parishioners, kibaw gid mo ana nga daghan kay tag natabangan. Nya wasad pasagdis Ginoo. Nitabang ta sa uban, minindot pod ning atong parokya. Bunga ni sa grasyas Ginoo. Nya kamusang gasigig tabang dinhi sa parokya kay naaman mo'y kanang gugmas pagtabang, kasiguro gyud ko gisuplayan sad mo sa Ginoo og daghang bahandi para makapadayon mog tabang. Og kana mauna na ang kalipay. Mauna na ang makaingon ta, "Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo." Unsaon man pagtabang sa mga nanginahanglan. Kay matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa mga labing ubos, labi nas nanginahanglan, mao nay inyong gibuhat nga rinako. Ug ang akong Amahan musukli kaninyo og gatusan kapilo nga panalangin. So dili day ta magminaro nga atong tikasan ang Ginoo. Unsaon man nato, unahon nato pagpakighigala sa Ginoo. Murag ang sipyat aning ni ang sulugoon, didto siya nakighigala sa mga utangan sa iyang agalon. Didto na lang unta siya nakighigala sa iyang agalon. Pinaagis pagpangayog pasaylo, pinaagis sa pagbag-o sa iyang kaugalingon og paghatag og bag-ong dedication and loyalty ngadto sa iyang agalon. Kita mao nay atong buhaton. Dili ta makighigalag mga tao sa kalibutan, ari ta makighigala sa atong Ginoo. Pinaagis pagpaubos, mangayog pasaylo sa atong sala, magbag-o sa kaugalingon from being selfish to selfless, from being greed to generous, from being angry or self-righteous to become humble and considerate. Ingon ana. Ug ato ning buhaton, suplayan din tas Ginoo sa mga grasya.